Yes, sir. Yes, sir. Okay. So let's start with our lecture this evening, the concept of the concept of land policy, land management, and land administration. Okay, so this is the whole content of section 1.2, which is part of module 1. No, so the concept of land policy, land management, and land administration. But first, we talk about the concept of land policy. Now, by definition, no, there are. I will walk you through the various definition of land policy, and so that you will have a more wider understanding of what do we mean exactly by land policy. No, so land policy by definition or by some authors, it's defined as a coherent and or practical set of rules issued by the government and is further developed through a legislation. Remember, if there is a land policy does not have any force of the law until it becomes a legislation. It can be coming up, it becomes developed into a legislation, decrees, rules, and regulation governing the operation of institutions established for the purpose of land administration and then the management of land rights and land use. Keywords in the definition. One is a policy will have the force of law if it becomes a legislation. Mauna sa inyo sa DNR, naamoy Department Memorandum Order, di ba? Naapoy mga circular. Because the circular or the Department Memorandum Order is actually based upon existing policy. And then that policy will have the force of law of the force of the law if it becomes a legislation. Nay legislation himuan pa nag mga IRR or implementing rules and regulation, and then mahimo na siya himuan po ginag memorandum circular or department memorandum order, okay, department or executive order, whatever. Unsay purpose? For the purpose of land administration, specifically dealing with land rights and the use of land use planning. Okay? Land rights and land use planning. Maunay purpose sa land policy. The ultimate objective there, land use and land rights, the ultimate objective is actually environmental conservation also or protection. Okay? So that is land policy, a more broader definition. Okay? And then the aims of land policy or the purposes, it aims to achieve certain objectives relating to security and distribution of land rights, land use, and land management, and of course access to including the forms of tenure under which it is held. So that means to say in a policy it is actually aimed at addressing land rights issue, tenure, something like that, also for land use, and also access and benefit sharing of the fruits of kana mga fruits of land, no? May mga benefits makuha sa land. And of course, the security, securing also various tenurial rights in the land, no? So that is the purpose, no, of land policy. Furthermore, another purpose is it defines the principles and rules governing property rights over land, and it bears as well as the legal methods of access and use and validation and transfer of these rights. Okay, so very important sa land policy addressing land use and land rights, no? Mao nang problema karon nga nag-occupy ka o kuan occupy ka og piece of property, but you don't have the secured tenurial right kay wa kay titulo or whatever. So in other words, magkinaunsa, your possession and that piece of property is very shallow, and you can be evicted. Plus, if your property right is not secured, very low or very poor ang market value, no? That is why it's something like that. Another is it details the condition under which the land use and development can take place. Okay, how the rules and procedures are defined and put into practice, and how information about land holdings is managed. So it's really very, very broad, no? Very broad.
all-encompassing when we talk about a land policy. It addresses land use, land development, and also it also addresses information base in terms of land holdings. Which one is protected, which one is for settlement, which one is for industrial, something like that. Very clearly addressed if you have a clearly land policy, very transparent land policy. So, furthermore, it also specifies the structures in charge of implementing the legislation. Now, after defining guidelines in ANOA, guidelines in tenurial rights, and also allocation of land resource, and then etc., the implementing rules and regulation. Finally, in that policy also, land policy, it also defines who is going to manage these things. Maunang naadyo in charge from whatever agency na ato na siya mandated to implement the legislations and memorandum orders in response to existing land policy. So thus, it does involve routine and operational decisions made each day by land administrators, surveyors, assessors, and land registrars. So that means it also has a detailed implementing guidelines para magamit po na sa mga surveyors and land registrars, no? Ay sa cadastral or cadaster, no? So when we talk about, di ba? When we talk about land policy, the land policy is defined or is designed rather to address specific land issues, no? Na mga land issues kwa naman ang naay land policy. Without a clear land policy addressing various issues in land, tenurial right, access and sharing of benefits, and then allocation of various land use plans, etc., no, settling conflict, etc. Without a clear land policy, walay mahimo ang land sector. Very, very gubot kayo, no. That is why in the hierarchy of land issues, no, in the hierarchy, ang pinakataas yun nga i-address in the hierarchy of land issues, land policy is at the top, no. Land policy is at the top. Kanang policy gigunitan sa agrarian reform. Unsa man ang policy? Land for the landless. Mao na. Land for the landless. Mao na ilang mao na policy. Gi-translate na mao na nag-issue og balaod, CAR, Comprehensive Agrarian Reform Law. So mao na nakaroy gikan na sa policy, because the policy land for the landless. Then how do we translate that into land management? Say policy or land management, operation. So it is now going to define unsa may included anang agrarian reform. Okay, coconut bana, unsa bana, anang rice, corn. It define that dito, and then all those other areas set aside na nga excluding na sa agrarian reform or something like that. And then down the line, the next issue after settling that particular aspect on land management paradigm. Mukaw na nga to sa land administration. How do we implement this at the parcel level, at the at the parcel or the individual ownership level? So mao nang nai-rehistro na nga toy kung pasurbi ka, that is already land administration, because land management concerns about unsaon pag-allocate, which one is for settlement, which one is for protection, which one is for reserve, for park, etc., no, for industrial use. That is a land management concern, more on land use management. And then those that are for settlement or for agriculture use, kanaog na ngadto land administration na dayon, defining who is the owner, asay location, and then subdivision, etc. Land administration na. And then how do we record that na database? And then finally, naapoy spatial data infrastructure, no? Use of the ICT technology so that ang cadaster o ang participants of the land sector or key players of the land sector can communicate very well.
Until finally, land parcel. At the parcel level, yun. Kung klaro ang land policy, wag yun ay, ano, wag yun ay conflict ang ano, nakay basis of implementing land management, land administration, the cadastre operation and processes, at across various land uses and also across various, say for example, say parcels, something like that, no? So this is the hierarchy of land issues, no? Unahon yun pag understand na may existing policy ani, so tanahon na siya, no? So from any land management processes to proceed, no, for any land management to proceed, it has to build itself within the perspective of a well-settled land policy. Okay? So, mao po na nga, ang land policy, wa po na siya ngipon, no? Wala, di na siya, wa na siya ngipon, di na ma-implement kung way balaod nagsagang ana. So, ang land policy, na dyan ay balaod nga isakyan ana, from policy to legislation, etc. No? So, mao na'y, ano, mao na'y function diya sa, ano, sa land policy. Basis na siya paghimog balaod to effect and to address land management and land administration issues. Now, another perspective from land administration guidelines, na pagingon din nga, another perspective of land policy, it consists of the, I will kind of just walk you through this very fast because mamaura man sila, no? Sorry. Land policy consists of the whole complex of legal and socioeconomic prescriptions that dictates how land and the benefits from land are allocated. So mamaura gihapon, mas compress lang ni sila, ni siya, no? Complex socioeconomic, legal and socioeconomic prescription that dictates unsaon pagbahin-bahin or pag-allocate ang benefit sa land o unsaon na siya pag ano pag-address ang distribution unya diana kay pananglitan na sa imong yuta na itubod diha nga sa tubig kinahanglan po na sa lungsod unsaon man na unsa may ano imo ba nang kuralon para di nimo ipagamit sa lungsod. That is ano, that is nay balaod ana. We have to know unsay policy ana sa atong lungsod or sa atong nasod about it, dictating how land and benefits from land are to be allocated. Okay, so these are the ano, these are manay kuan sa purpose sa land policy kay magubot og way klarong land policy, no? The rules, another perspective, the rules governing access to and the distribution of benefits from land in one of the economy's main assets. Okay? Marugit na. Inyong tanawon, ang land policy, distribution and allocation of the benefits from land in an economy. Kay, ang distribution, then your rights, kinangla na maayo, who owns what? Kisay qualified? Who has a better right than, ano? Unsay balaod, governing, ugnay squatter sa imong yuta. Unsa may balaod niya na nga makapahawa baka na dayon nila naay balaod naay kuan na naay balaod ana, and then ang balaod gibase na sa land policy, no? Then you have another perspective is land policy is understood as conscious action to bring optimal use or allocation as well as socially just distribution of land ownership and the income from land. Specify na gyud, no? Land ownership and income from land, no? Na may income nga wa na nimo gitanom pero naa na sa imong yuta pananglitan nay mayong kanga nay nanurok na sa imong yuta nga gibawal na sa kanang nay kuan kanang gibawal na karon sa DNR nga nay mura pag agar-agar nga kahoy ba ana bakal na kayo, so wa man nimo gitanom pero mo income mga ana, so naay kuan ana naay nakay og nakay klarong titulo og nakay klarong ano, you can actually ano prevent other people from encroaching your property, no? So, land policy comprises the totality of the activities of public authorities in relation to optimal use of land as well as socially just distribution of land ownership, no? Securing tenurial rights. Now, mao to'y land policy. What about land law? No?
Land policy, what about land law? Ang balaod. Naay polisiya, pero napoy balaod. Mao ni ang ingon nga walay gahom, no? Land policy has no tooth, has no teeth without a clear law. Say that is going to implement it. So naging balaod, no? Land law is defined as the sum of the rules which regulate those matters arising from the interest of society require regulation to land property means of uses. Some rules, no? Ang totality regulating matters arising from the interest of requiring regulation in relation to land use. Some of the rules govern unsa ni pagbahin-bahin. So naay ano succession law, palanglitan ana. Now, what is the difference between law and land law and policy? Land law and land policy. Unsa may diferensya sa law and policy? Unsa may are they ano conflicting or unsa may relationship between them? Now, law is defined as remember, defined as the sum of the rules which regulate those matters arising from the interest and experience of society. That's the rules of the game, in other words, ang balaod. In case of land law, these are regulations in relation to land transactions, parcels of land, property relations, and kinds of use. No? And kinds of use. Now, side note. Nakuikuan yung side note. It just occurred to me ba? Na ako'y amigo na Aprikano from Liberia. Classmate ako dito sa UP. Karon, we were talking about ano land ownership, ano, sa kwan lang, sa mga among subject, in one of our subjects, sa agricultural economics. And then, I asked him nga, sa inyong nasod, wa mo magproblema o land ownership? Ingon siya, wa man, kay anywhere you go, pwede rin magkamu, kwan, pwede rin magkamu cultivate as long as mananghid ka sa leader of the tribe. Ana, so tagaan kang lang, may problema ang ownership sa amo. Kumay sa inyo, kaya ang tribal man ang ano, tribal, ang tribal chief mo itang iya. Pero ang, you know what? When you, the moment population increases, there's going to be competition sa ownership and that's going to be a problem sa inyo. Ningyong siya, yes, tinuod na. Kay, conflict na, labi na kuno sa siyudad. Mao na ilang i-address po ang land policy o land law dito sa ila. In another note, dito sa Pilipinas, dito history, no? Sa history, early pa yun, during the Spanish time, ang mga Pilipino, pila pa man sila kabuk dito. Pag na sila yuta, okay, problema kayo, makakaon man sila. Pag abot sa mga Spaniards din eh, tanang yuta, wa may rehistro. Di ilang i-declare na pag-aari sa King of Spain, ang tanang yuta. No? Nga, himo sila ang encomienda. Ang katong ilang mga favorites ng mga tao, tagaan nila, mga, nahimo ka sendero, kay i-allocate man. And it is by decree, nag-give up sila nga, everything din sa Pilipinas, gi-kwana, kanabit pag-aari na. Kung what, dili na gi-define according to private ownership, it is assumed nga, ano, owned by the King of Spain. Ano, so, katurang mga designated kuan ng mga kuan sa king, mga managers and administrators sa king mao toy mag-distribute sa land, and that is the mao na gibasihan sa ato. We call it as a regalian doctrine sa atong land issue. Karon pag daga na sa Commonwealth, mag Commonwealth na ang Pilipinas, the same regalian doctrine, pero instead nga ang land nga wala pay defined ownership o pay klarong rights, kana nga yuta diri sa ato karon is assumed to be owned by the state. Mao na gitawag og public land. So no longer owned by the King of Spain, it's owned by the government. Ana siya. So it's only going to be owned by private individual kung naagyoy balod ni magdeclare na A and D na siya. Pero wa nga na nagideclare nga A and D, that is a public land and it is owned by the state. That is actually based upon, we call it the regalian doctrine of land ownership. Yeah. So, mga nang makuha, ano man yung public land ang gideclare? Siyempre,
pag-ari sa gobyerno kay di naman ta under sa Spain. So no, base gyapon na sa regalian doctrine during that time, no. So kani karon sa land law, kinahanglan yun nga ang balaod mo declare nga this one is for A and D. Okay, balo mo mag-A and D, di ba? Wala man problema ana. Sa DNR mo, kay balo mo nag what is A and D. Yes, mo sa nang A and D ban. Alienable and disposable. Alienable and disposable land. In other words, land for private ownership. Pwede na imong i-allocate for private ownership. Pero public nga ni, di ka na pwede. No? Mahimo ra kang temporary kuan diha, steward. No? Pero di niya yun na ma-issuehan imong title unless ma-declare ng A and D. No? So in case of land law, there are regulations to land transactions, parcels of land, property relation, etc. No? Sa kaning sa land law. So mo na karon we will discuss more about regalian doctrine inig abot na to sa module 2 na dito ang kuang yon nganang background nganong na inana na different types of titles no good sa yuta no. What about policy, di ba? Law mao tin na govern sa mga land transactions, property relations and etc. no. But the land policy, policy is a plan or project with specific objective, methods, or indicators reflective of the needs of society, okay, such as laws, mechanism, or institutions and organizations to support the achievement of the policy. In other words, the policy is actually a plan in concept form para ma-achieve sa government ang rights and also distribution of benefits from land. Kay ugway policy o nyaway balaod maggubot maggira mao na sa Mindanao wa mahuman ang gira po diha land issue man gyud ngano kay pag-abot sa Amerika ila man gi sa pawan dayon ang mga Muslim unya napagroy issue diha sa Sabang na may kan inyong basaho na land issue gyud kayo kay ang kanang Sabah girintahan ra man sa Malaysia jud no nya na mapagpatibay po na pirmado sa mga sultanate sa Sulu nga pag-aari yun sa Sultanate of Sulu which belongs to the Philippines nya karon kay giparintahan man po na sa Malaysia sa British. So karon wa na iuli sa Malaysia unya dako nang issue jud no dako na nga issue. So ang ato na sa kang attorney pangutahanan ninyo nakadako na nga isyo nga kuan. So it's a plan ang land policy. There's a question. The question is, do we have the law to support our policy? Okay? Do we have a law to support our policy? Manay pangod mga og natay policy. Mao ni atong policy, land for the landless pananglitan sa agrarian reform or anong unsa ba na ganang naisa unsa pon nga policy ninyo sa DNR alimbawa. Now the next question is unsa may balaod nga mo support ni ani mao nang policy land for the landless. What is the governing law? Oh, ang governing law is really to ano kana ba tong to enact no imong balaod mag enact ta og comprehensive agrarian reform law. Mao na mag-govern karon in terms of addressing the objectives, the intentions of land for the landless nga land policy. Okay, no? Sa kuan, sa agriculture, no? Sa agriculture. Mayingon sila nga the policy is to technologize agriculture in the Philippines. To technologize, can you imagine technologize? That means to say increase in income, increase in dangan pa mga produkto, diversification. How to address the policy of technologizing agriculture? To address that, unsa gihimo RA 92 I forgot the number the AFMA agricultural agriculture and AFMA is agriculture and forestry agriculture and fisheries Modernization Act, AFMA. So mao na in the AFMA mao ni gisubay karon sa implementation sa ano sa implementation of really addressing the technologizing the agricultural sector in the Philippines.
So akma diri pod sa land mao pod nya karon na may mahuman naman ng ano mahuman naman pod nang naay kanabang kanini ang agrarian reform mahuman naman na gipush na na karon although wa pa na maabot sa plenary yung discussion ang kanang National Land Use Act mao na karon bagong ginapush gina karon nga ano nga balaod National Land Use Act. Now, ang preamble pa lang sa balaod, ana ang preamble pa lang, makita na nimo dito ang policy that is actually behind the National Land Use Act. Okay? Now, I would like you to browse, i-google ninyo ang draft version sa National Land Use Act. Wala mo, I'll browse my file, akong i-kwan sa inyo. Ipada sa inyo ang draft version of the National Land Use Act. Inig first pa lang ha, page, makita na nimo unsay land policy nga naka-anchor na nga balaod. No? Naagyod na. Kanang sa kuan, kanang na ay, kana nga kuan, kana nga party. No? Kana bitang, moingon ta nga, ownership of business for Filipino only. Oh, naman na, ang policy ana, ang usa ka ko ana sa constitution, ibutang mo na nga the national economy and the patrimony of the nation. Naman na. So tanang ngadto nga tanang pag-aaral sa Pilipinas for the Filipino region na. Mao na ang business owned by Filipinos na or 60-40 ang sharing, no? Di gyud pwede labi nag public utility business. So mao na nga if you have the policy, the next question is, nabay enough balaod to support our policy? Kung wala, then we have to enact ng mga balaod. No? So, National Land Use Act, maunay mo puli sa agrarian reform. Kay, i-absorb naman ng agrarian reform sa DA later on. Wa pa lang yun na mahuman nga kanang na ay reform sa bureaucracy. No? This means that policy is more intertemporal in nature and character, while law is intratemporal. That means, what does it mean? Ngayon tang intertemporal, no? Intertemporal, that means to say, it cuts across time, no? Ang policy, kuana, it is applicable across generation, ang policy. Pero ang kuan, ang balaod, intratemporal. It applies to what is applicable in the context of the present situation. That's why naay mga amendments sa balaod kay imamang i-fine tune ang balaod to respond to present or current realities. No? Remember? Intertemporal, that means to say in nature and character, ang balaod nga kuan yun, applicable na sa across generation. May land for the landless, it does not expire, di ba na expire? Bisan pagbila na ka, bisan ka decade, land for the landless nga policy. Pero how to implement that, mo kuha na, mo differentia na, mo vary na, mo change na, depending on sa mga current realities. No? Labi na, okay, na mga changes, climate change, sa panuuban. Now you know, makuha na ni mo, makita ni mo nga, we have to amend the law para matagaagbisa ang policy. No? So, in situations where the policy, no, where the policy exceeds the bounds of the present law, no, the policy can become ineffective, no. Na ay policy nga kulang nagbalaod to implement it, so it becomes ineffective ang policy. Hence, workable or provides a strong justification for legislating new law. Kaya ang balaod, mukuan man, i-fine tune mo na karon sa kuan. Kana bitang reality ba sa sitwasyon sa economy o sa mga tao. Example, ang agrarian reform. Ang sa una, CARP, Comprehensive Agrarian Reform Program. Mauto'y balaod sa una. Unsa raman ang coverage, rice and corn. Rice and corn. Mora na sa una. Pero nakita man, nga daghan may pobre sa kukunat
no? Daghay pobre sa other crops nga imagine daghan mga lulu, mga tatay na to, mga nagkuan man kanamang nagkupras, nag-ano, nya daghay pobre diha. So, gi-issue, gi-amend ang CARP, gihimong CARL, Comprehensive Agrarian Law, including na ang coconut o other mga kuan nga naidaghang mga pobre nagpuyo, no? Kaya kasagaran sa mga coconut land, mga kuan raman tao na mo tig-agsa, tig-kontrata raba, huwag nyo nito iya karagi-appeal ng coconut. Why? Because na naman yung mga kausaban sa sitwasyon, no? May kausaban. Sumawa na nga, ina na ang balaod, na ay policy, kunya, at this time, na ay time nga, ang policy, wala na siya enough balaod to implement according sa present reality. Maunang na ay balaod nga i-amend para mo support yun sa existing policy sa ano sa government, no? Has to have new laws that needs to be legislated to support policy implementation. Remember, policy alone cannot be implemented. It has to have a support of law or the force of law. In some countries, they have specific document they call the National Land Policy. Sa ato, ginahimo pataw na wa pa na mo labas sa Senate or sa Congress. No? We have to have that. Maupod siguro nang wala pa na completely transfer ng agrarian reform sa ano sa DA kay wa pa man po tay National Land Use Act no pa man mahimong kuan sa una naluwa man na National Land Use Act karon nahimo nang naluma tungod acronym ba naluma sa una naluwa karon na kare bagong version naluma na kay dugay man na implement sa mana National Land Use and Management Act naluma yun no mura siya og kuan mga economic enterprise na to criticize ba pero ato ra guna economic enterprise sa DA nga na sila mga lain-lain nga bagsakan center mga trading center ba tawag nila bagsakan kay adto ibagsak ang mga goods nya kay wa man na mo ginansya kay wa man ma-manage so yo na imo yung nabagsak yun sila mo ginana ba so kuno na nga from naluwa ang current is naluma National Land Use and Management Act so please Google basahan ninyo get a draft of that bill wala pa man na mahimong balaod doon pero there is a draft already I have my copy I might send you akong i-upload ni pod sa kuan atong ato sa akong Moodle basahan ninyo and tanawa unsay as unsa nga policy gi-anchor ang naluma or ang naluwa it's either na may ra mag diferensya ang naluwa o naluma na version no? So assignment okay assignment kaning ni ay do an inventory, take note, no? Do an inventory of all land policy or land-related policy in the Philippines. Okay? What agency or institution responsible in the implementation? What type of land-related resources is targeted to? Paralitan. DNR. Naman na sila, mandated na. Unsa naman siya. Ang kanang unsa pang ubang agency da kanang naay kuan kana bang agrarian reform unsa nga type of land ang targeted anang sa agrarian reform nga maka issue sila almost like a title ang kanang gitawag og CLOA CLOA so agencies remember inventory of all land policies or land related policies in the Philippines then, what agency or institution responsible in its implementation? Unsa pod nga klase nga yuta ang targeted niya ana nga agency or kana nga agency mandated na to for this particular type of ano? Kay the Department of Agriculture targeted man na sila for ana specific what type of land? Oh, mayon kag nga kaning kuan kaning na ay HLURB unsa man nga type of land ang ilang saklaw?
Okay? May imong kag DNR, unsa nga type of land? Ana, so do an inventory of various land policy or land related policies. Naa man na, no? Naa na makita ninyo. So, ana siya. So, why do we need a land policy? Land is the key asset for rural and urban poor, no? Key asset. Kana bitong moingon nga kanang naay daghayuta, kasagaran gyud ang mga daghayuta by mahimong politiko, no? Ni tinahod na kayo daghang murag makuang gyud ka ba? Murag man ang wealth gyud ng land gyud. Land provide a foundation for economic activity and the functioning of market and non-market institutions. It empowers the household and government, no? Kinahanglan gyud na island policy kay unsaon na lang pagbahinbahin sa mga kuan, mga benefit nga naa sa land kung panag-iyahon ra na og pila ra ka tawo, no? Or unsa ra nya uban kinahanglan gyud nga naa joy kuan policy. Mao na ang policy, mao gyud gihapon na land for the landless, labi na sa distribution sa land, no? So we need a clear land policy because of the urgency of allocating, distributing, and also sharing the benefits of land and land resource. And then, also allocation of land and its benefit, and control of land as a political and economic power for the poor. Kay kung landless ka, murag minus dyan po bayan sa kuan, sa kanabang mga niya sa society or something like that. Kay ang kuan magud og naa kay yuta na may attach di ana nga kuan ba distinction nga at least naa kay kuan dili ka naa property, and then you can it's actually a kuan po an asset for survival, no, di ba? So mao na kasagaran tanawa gyud kit mangita kag mga politician diha di ba na mga yutaan polos. Grabe. Nga naman, very obvious. Nayuta sa, nga nung mahimok na lang mayor, naku ng yuta, ang nagpuyuan ng yuta, ah. Sigurado na, no vote, i-vote. Inig election mo, butar kang mayor ka, kaliat ang ipuyuan ka, mayor ba ni? Tama na, butar yun. Mahimok sa economic power. Na mahimok siya. Or, naku ng yuta, mahimok kang negosyante, etc. Dagan yun kaayo nga, kuan sa yuta. And many others, kung nakayuta, di kami mong kuan, pero at least di ka maglison po sa kinabuhi. Naapog kay imong tukuran sa imong balay. Ado ka dito. Oh, settlement, shelter. Dako kay gamit yun, no? Whereas kung ano, kana bitong na ay itawagan ni, kanang og wadyo kay kibutangan, unsaw, na sa mong barong-barong, ano, muna sa Manila, na ilawang stulay, iwa may yuta, no? Grabe ka, ayaw, yun ka. Nya, kanang naas tulay, wise pag ang mga nas ilang tulay nagbarong-barong dito ang mga politiko po daan ang particular nga kuan sa city di na ilang pugong-pugong na kay inig election na mamuto mamutar man sa iya kay ang pamaon diha og di na nila makuan ma ibig grabe kaayo ang corruption ana nga bahina kung ma kuan ka mabalabala ka nag wa kay klarong tenure security mabito tong giingon nako nga ang mga nitibo dito sa Boracay, gipang tagaan og titulo sa yuta. That was a very strategic and very, I would say, inclusive na ano, inclusive na decision sa presidente. Nga naman, singgit na lang kumbang, nga nung, i-distribute yung titulo nga di man ang rice and corn pal. Nagpaila lamang na, nga why alamag sa lamp, why alamag sa land issue ang ganong politiko nga ni-criticize. Karon, na yung mga investor, kung wakay titulo, ipakita, we're out ka, wa kay mahimo. Pag abot karos mga investor sa Boracay, kisa man ang yuta, pag present sa yuta, ay dako kayo kuan, in value. Ay, value, bayran ka sakto. Kaya naman ititulo, inana. O di, huwag pa tititulo, agoy, kadako mahimo, ano itong makililimos na sa Boracay? Kuan, maabot ang mga investor. Mauna, very important ang ano, ang rights ma-define in order to enhance economic growth. No? Pero ko ang yun, nakita na ko na dito sa Thailand, no? Sa Thailand, grabe kaayo.
mga farmer, gikuan gyud sila sa king, sa ilang king katong sa una, dili nang karon nga king. Sa una, importante ang mga small landholders, mga smallholder farmers, titulado, labi na ng duol na sa siyudad. Naa di case in point, dito sa Chiang Mai, no? Kanang northern kuan nila, no? Mura nag pinaka bagyo na nila dito sa Thailand. Dito man ko, 3 years ko dito. Ang mga gagmay kayong owner ng land, dobi kahing expand ba ng siyudad, naghimog airport, naghimog, basta daghan ang mga development dito, industrial, naghimog factory. Maagian tong mga land nga ginakultivate sa mga tao. Nan, oh, grabe kayo, nakatabang yun ang king sa ilang yun. Kay pag abot nito sa developer sa mga subdivision, di na imong yuta dito, pag na kayo titulo, perting mahal. Ah, karon mahal. Na ako'y amigo yun, nga tag-iag yuta. Gamay rin, mahal man ilang yuta dito. Gamay rin yung abot mga developer sa condominium o kanang mga kuan, mga subdivision. Pag yung mga developer sa mga kalsada, inana, bayran man sila at current market price. Kaya di man po sila makabaliban kay na nalibutan naman sila o kanang development sa syudad. Di na sila ma, kuan nga to, napugo sila baligya, pero gibayran sila sakto. Na ko'y naamigo yun nga, ibayaran man siya pila to ka million sa iyang parang nag-abot 1 hektar. Magbayan sa iya ang iyang gibuhat. Palit siya o kuan, kanabitang palit siya o usa ka kanang balay sa subdivision. Na siya balay din to. Na kumplito ang facilities. Kuman, ako pa magsubra, palit siya pick up. Pick up. Ang pick up, change of occupation. Ngano ang uban, ang pick up, ang uban, nag-drive o pick up, masahiruan man nila. Masahiro. Di maka-income gyapon sila. Napasalay balay subdivision. Ang uban po, na naay talent sa ano, sa kanang cooking, na sila palit sila pick up or palit sila kinan, na murag isuso, elf, nana, gimuan nilang balay-balay kay mamaligyan pagkaon ini kahapon. Muling niya dito sa the Prince Calzada na ma-serve. Wa ma-unemployed ang mga tao. Maunang ning progress sila kay ni-increase man po ang buying power sa mga tao. Ugwa kay titulo. Wa kay bahin. Basi, i-fire out ra ka, di ka may run. So, very strategic ang kuang yun. Kana bitong securing the rights. Maunay purpose na luma na bill na wala pa ma, kuan, wala pa ma-pass yun sa Congress. Mga hinaot nga, kung di na ma-pass karon tungkol sa COVID nga difficulty, ma-pass on na sa sunod nga mga kaalyado ni Duterte sa sunod nga eleksyon. No? Anyway, now, systematic need for land policy, it's also a purpose kuan pang systematic distortion of land and ethnicity leads to conflict and violence to avoid social unrest. So naay policy para ang mga customary land. Unsa man ang customary land? What is a customary land? Christine, unsa man ang customary land? Bisa religion. Ha? Mga religious rights. Oh, religious rights, usap po na. Another is, kanang panag-ari sa mga IPs dito, mga IPs. Mm-hmm. Oh, indigenous people. Na, customary nga po na, no? Mga kuan na sila. Naman ang protected na sa government, no? Otherwise, hubot, kung di na kuan. Kanang ancestral land, mga inana, na ina, amo na din him, oh, na. So, dito sa kuan, dito sa Mindanao, mo, kuang ka dito na ana kasi daghan ka ay dito no existence of multiple market imperfection so intervention is necessary so daghan man kaayo nga market imperfection so kinahanglan tag klaro nga policy example lang ang land price dinhi sa ato dili magpareho ang dinhi barato ang silingan ana mahal no grabe kaayo pero wa siya'y uniform valuation in other words. Kung ma-implement ng Land Use Act na to, ma-harmonize na. No, ma-harmonize na. Dito sa ibang bansa, like sa Europe, no? Mupalit kang yuta dito, di mga ni ka maka, di mga ni mo ma-meet ang landowner. Dito na kapalit sa notarial kuan sa kanang notary ba? Siya ra. O ang kadaster. Tanaw ka dito kay, tanaw ka dito si kuan, apalit ka, naman sila picture sa property.
Yeah, ang picture real time kay naka huana naka GIS picture na Google Map makita nang land mao niyang land ana nya naapa sila street level put kanang picture unsa hitsura ana sa diri sa kalsada grabe kayo nya mo ni price nya mao ni ang kan mao ni ang papilis so mo bayad kadto sa cadastre wala na imo na tong property you don't even have to meet the landowner diri sa ato nakapila ka kag explain pagan apay ahinti patubuan pa imperfect yun kayo. This is imperfect market. Maunang, we need to do away with that. No? Magpatitulo din sa ato, you have to wait forever ang hulaton o sa magtituluhan. Pero, sa umang develop na nation, like for example, sa Europe, exempted na ginto kay, you can have the title in 2 hours sa kuan, sa ilan ginto. Technology naman sila. Kuan naman. Bayan ka, after 2 hours na kay title. Nga, mura na kag ning palit og sa hardware. Anak dito sa ila. Sa Thailand, bayos po. Kaya in less than 1 week, mapalit ka ogana sa mga duol-duol sa syudad, mga major areas nila. Less than 1 week, anak yung titulo. Hindi sa ato, 1 week, istorya pa na sa landowner. Bila ka tuig, usap ka pagkatitulo. Grabe sa ato. Mo na nga, kinahanglan din nato nga i-harmonize nato ng atong land policy and land law. Mo na nga, kaning inyong background on land, naku kayo na yung ugwang yun, gamit. As we, labi nang ma-issue ng mudagan na ng National Land Use Act na to, kay kung gina tayo, importante gina nga ma-position na kay ma-ukuan mo na sa mga distribution and allocation ng land sa atong country. Importance of land policy as a quick, ano ba, rundown. Importance of land policy is that it is expected to improve these 4 goals. Mga goals, ha? Economic growth, no? Mayon ka nga, ganong naamay naka-attach mga economic growth. Usahit nang nag-usa, land right. Kung wala kay klarong right, wala kay titulo, very ano, kana bitong na ay poor ang value sa yuta, low ang value. Wala yung problema, wala yung kana. Kung muabot ang investor, mangita nagtitulo. Kung wala titulo, no, no go. Di mo invest diha. Very, very clear. Tingnan ito mag-example. In Ormoc or in Baybay. Nakakuha mo aning ano, if you know example lang man eh, if you know kanabitong third telco sa kanang mo kuan og mga kuan telecommunication kuan company kanang bago pa katulo kanang dito ang sa dito kanang dito telecommunity ang mm-hmm. ang ning contract di ana mutaod sa ilang mga tower is Chinatel mm-hmm. so ang dito community kuan kanang ang ilag yung murabag da nagud po na sa dito community niya kay partner man sa negosyo China ang Chinatel ang ilang task is to boot up na pila na ka 1,000 nga tower no why am I talking to you about it ang unsa may relation na sa kanabitang land policy or tenurial right very pangayo manaod na sila og tower strategic location ana matungnan gani nang yuta nimo diha na ma-identify nang ana diha ang tower i-negotiate ka ang going price karon magtukuran og tower ang going price ha ako kay malo jud ko kayo ana kay nanabit yeah. Na kuan ni na kuan pa di ana ang going price nila is 5 to 6 million na ilang bayran or 8 kini mabot ni 8 for 10 years ug ang imong yuta puro sa na bato pero tukuran nga nag tower ay mura kang nagkakabawad diha kunya ang gamiton yeah, ang gamiton nila 500 or pinakadako na 500 square meter 300 to 500 square meter lang ilan ang rentahan usin mm-hmm. O 6 to 8 million for 10 years can you imagine ang imong pero very important consideration na kay titulo o why titulo goodbye so why mo invest definitely economic growth unsaon imo pagka palit o pagkapatukon kag balay, di ka mo grow. At kung wala kay titulo, simple na ng example. No, dako, mo invest ka na, maghimo ta nini o central business district. So, kanang masakop ana, maklaruhan kag bayad, mo invest sila, wala may mga titulo ni, di lang ta nini, kaya magkagubo ta ni, abe, gan mo invest. Maunang, ang purpose anang Land Use Act is to really secure tenurial right. Kaya nga no,
in the entire globe mao kinagi kuangyo katong dinhi sa Germany ni balik ni pud mi katong atong last year sa October dito ni nakaadto ko. There is a global, take note, there is a global shopping for land. Urgent yun ang kuan. Global shopping for land. Makikita ka ng mga foreigner na mamalit na sila diri. Nga naman, bisan og di maminyo og Pilipina, usara na nga kuan nila. Agi, pero ang kuan yun, ang pananglitan na, ang Singapore, grabe kayo ang Singapore. Willing sila mabayad. Kanang ilang, og nakaadto mong Singapore, kanang ilang botanical garden, they are earning to the tune of $14 million a year. Kanang ilang botanical, ha? Ang botanical garden sa Singapore, daw be kay tungod sa urbanization sa Singapore, makuan mo na, suyupon mo na sa mga dagkong real estate development nila kay pila na ng Singapore 24 by 40 kila square kilometers kamo ra man kadako ang 40 kilometers ang tumo ang kuan kataas nya 24 kilometers ang kuan ang kalapad na gamay ra gyud daga mga building mga factory nya di naman sila maka reclaim kay dagat naman so ang ilang botanical area ibalhi nila diri sa Pilipinas. Unya og ibalhin na nila, they are willing to pay. Unya og makakuha ka diyan ng National Botanical Garden sa Singapore, babalhin na diyan as Pilipinas. Ang branding, anak, dako ka nag-epekto sa tourism. It can spur economic growth. Tanan nilang mga takoy dito, ibalhin diri kay grabe na kayong ilang botanical garden. Uy, dako silang sapi, anak. They have the huge collection of dipterocarps in the whole world. Kanang na klase ng dipterocarp. Unya babalhin na din sa Pilipinas. Di kadakong epekto na sa ekonomiya po nato, bisan sa regional or local economy, no? Ako nakasuroy mi ko anang Botanical Garden Singapore, grabe gyud kayo. Nga kuan ko, kaya ni sudaro eh, na may ilang talagsaon ra kay mga kahoy, mga tanom. Di ilang na ibalik, grabe mang development sa ila. Economic growth daw kay na epekto. Unya wa kay titulo, wa mi klarong land use plan, abi puno mo an hidden he, ana man. Another is poverty eradication. Siyempre, kung naakay, kuan, ang katong mga IPs dito sa Boracay, huwag man tao, mga mananagat na ito, huwag madutiklanong balay, pubrigyo kayo. Karon kay nakadawat yung titulo, pag-abot sa mga mega world, mga investor, mga PhilInvest, bayran sila klaro. Kung titulo nila, bayran sila. Bisig katunggan ng yuta. Mahawa sa poverty. Basig mag-minti na sila dagko na kayong pambot, mahakot sa mga tourist, okay kayo. How as a poverty? Governance. No? Kung wakay titulo, fire out ka. Hindi ma, wakay voice, in other words. Environmental sustainability, mapangalagaan ang usang kayuta and maprotect sa environment kung ikaw ang tag-iya. Nga naman, imo man ang dipinsahan, nga, di na ko ni, kung iabusahan kay kuan man na. Mo man ay imong responsibility, 3 R's, no? Responsibility. If you own land, kinahanglan, you make it productive, and also, mo obey na, mo abide na sa law of the state regarding environmental sustainability. Di ka pwedeng patakan putol o kahoy, oy, kay, kung naa ka yuta, bisag imo ng yuta, putlo ni mong kahoy, adapun ka. Imo ng kwan ka. So, these things are actually related. Kadakong epekto ang land use policy sa economy, no? So, economic growth, muna akong gisulti kanina, muna nang i-explain. Non-division promotes productivity and functioning household and rural market. Poverty eradication, muna akong i-explain just a while ago. Balikin nyo lang na ninyo. Governance also. So, conflict and accountability. Maupo na, nakay social voice, kung nakay klarong land rights. Oy, minaw tao, muna, squatter man na. Dita na, wala na ka. Wala kay voice sa inyong lugar. Kung wala kay wa kay kwan wa klaro murag di ka ma-appeal sa kwintada kung squatter ang liha, no? So environmental sustainability, as I have told you, no, na yung mga negative externality kanang makadaot ba sa environment. So kuan kanang na ay ma kuan siya kanang na ay dili siya supportive sa kuan development sa kanasun kung environment di po mapangalagaan, no? Kung ano ka nang naay na bang
ako sa nibakon ko atriota. So kuan ka na bitong kanang naay mana sa importance sa land policy, no? And then ang content na pod, what should be in the land policy, no? Of course, obviously ang policy for land distribution sa ano kanang naay land and sharing of benefits of land and environmental protection. Mao man ang content gyud sa land policy: increased property rights and legal security, market intervention, sharing na kayo. Na ay klarong kuan, ma-share ang benefits, no? Kana lamang gitukuran og airport di Europa, Lagindingan nga barangay Lagindingan. Ay, unsa man gunang Lagindingan, mga kabatuan man og kanang mga pagatpat ba, dapat man nagdagat, no? Kabatuan pa gyud. Sa una, sa wa pa ng airport, ay grat, ang value sa property niya, may nalang na 90 pesos per square meter, okay na nakayo sa ila. Pero karon, ah, grabe. Gikan sa kalsada, kutob nito sa airport, kanang-tanang yuta niya, nga, gahi kaya na, murag, lapok, nga di po mutubo ang tanom. Ang value sa yuta, 7 to 8 million per hectare. Can you imagine? 7 to 8 million. Pinakabarato pa. Ang karon nga naana dito gi pinakabrato pa na gipalit na karon sa Ayala land. Nga gusto man gyud nga mo kuhaon sa Ayala kay padunggog airport, daghan na mga condominium tukuron sa Ayala niya. So ang karon ang going price is already 100,000 per square meter, labi na nang duol na sa airport. Grabe lagi, no? Nan ugwa kay titulo, asa man ka largahan ana sa investor? Na na ko'y amigo na ay maestro sa UP Mindanao, iyon siya nga, ang iyang mga huyuan ko noon, nagkagubot na kunong bahin sa ilang yuta nga tulok ektar yung ibalig niya. Ay, namalit ang mga sakyanan, niya ang uban, o salaw tayong gigamitan. Pero ang nakita niya nga, nahuas kalisod doon yung mga angkol nga nagbarong-barong na kuno dito sa una. No? Economic growth and poverty kuan. Okay, why mo invest kung wa? So katong mga tower, kung magian ang tower, grabe ka ayo. Mo kita jud kay kung imo nang ibaligya at current price guay mo invest. May nalag na ay 10,000 per hektar ma. Hala ni man wa gyud to bu kogon rin. Pero bubutangan ang tower up nako lagi ka ayo. No? Chinatel ang construct. And then another content of land policy is reduction of transaction cost. Mao po na, no? Saon nga direct na ba wala na yung mga daghay ahinti ng anang magkuaglan, reducing the scope of bureaucratic intervention, no? So kuan na karon murag gitawag nag kung nay one stop shop, kung magpalit ng yuta, magpatitulo ka, one stop shop in one particular agency, diha ka katanan, dili na ka magsuri-suroy, no? And then improving the climate for private investment, no? Usa po na ang content sa ano. And then strengthening local institutions, no? Kay naiklarong law, naiklarong balaod, ma-strengthen po ang local institution. So, it's also in environmental protection. Kana lang klop, kanang comprehensive land use plan, dako ka nag-ipikto sa kuan? Kana bang environmental protection and disaster management? Kanang klop, nahimo na siya because naamang may balaod niya na, na may kuan na, kuan sa atong land use policy sa Pilipinas. No, so importante na kayo nga kuan local institutions ma strengthen pod, no? Kay na may balaod, na may itawag na legal basis sa ilang operation. And also ensuring effective land use, helping the landless through a land redistribution. Okay? Di na maglali sa boundary sa yuta, kay klaro man magkaayo og naititulo, define man ang kuan, define man ang boundary. Wa na problema kana malimbalhinon ang kuan. Kanang naimuhon, dakop na karon. Kung naay klarong titulo, balihin na, di ba? Inigwan na, kisay ng lapas, mapreso, no? So, the nature of land policy, no? Natay content, napoy nature, no? Integration of broader development policy and short-term improvements of structural adjustment, no? Kaning ma structural adjustment, that means to say, ma-address kung kanang naay
na yung mga pobre, wayuta, nga na po na dagang kayuta. So, na yung structural adjustment na nga i-kuana, i-distribute ng yuta. Of course, hindi na kaingog i-agraria na to ni, or yung siya i-kuana na to ni imong yuta, kaya nakura kayo, na yung balaon na niya human bayran po ka. Dili lang na kuhaon na sa imo, i-expropriate. Dili, bayran man po ka, ana. Niya ang in-charge na mong bayad land bank or yung sabi nang gamit ng banko sa gobyerno, no? I-address yung kuhaon man po na. Daghan kaayo. Nahitabo na yung ito sa kuhaon sa Palawan, sa Bohol. Daghan na nga dato tungkol kay ilang yuta ang i-secure nila daan sa titulo. Kay magiangin na sa investor, ako ang yun. Kanang na ay grabe yun ang presyo, ana, no? And then, ang land policy po is based on a policy dialogue, no? So, kinahanglan po mag-institute ang policy na agyoy buy-in ang tanan nga stakeholders. Na agyoy buy-in, mo agree. Karon implementable ang policy, no? So, it's also backed by local capacity and broad-based policy dialogue warranting implementation. So makita gyud na nga agreeable to all parties and all concerned, no? So walay ma unduly sacrifice at unduly enriching others at the expense of another, no? Dili di pwede na, no? And then, but above all these things, the nature of land policy is there is no patent recipe. Walay policy nga maka-address sa tanang issue pod. Na yun ay imperfection, no? Importante nga na kay nasugdan i-amend nimo, i-validate nimo ang imong land policy if it is no longer addressing the mga current realities, no, of the land sector. So in the Philippines, no, in the Philippines, the mother of all land policy, unsa may mother of all land policy in the Philippines, no, the mother, ang pinaka naagyan sa top, the mother of all land policy is what? Is the Constitution of the Republic of the Philippines. No? So Article 2 palandaan, Declaration of Principles and State Policy. Take note of the word state policy. Mauna na yung policy ha, sa gobyerno sa Article 2 palandaan. Article 1, the preamble of the Philippine Constitution. Article 2, Declaration of Principles and State Policy. So klaro na daan unsay policy gibasihan nya specifically on section 10, 21, 22 and 28. And section 10, the state shall promote social justice in all phases of national development. No? So participatory. The state shall promote comprehensive rural development and agrarian reform. So nanay balaod. Mao nang ang DAR, nay balaod gigunitan. And so on. The state, subject to reasonable conditions prescribed by law, the state adopts and implements a policy full of public disclosure in all transactions involving public interest. That means to say, walay hukus-pukus, no, ng mga transaction involving public interest. Kaning kuan issue about kaning mag-exploit ang natural resources na to, okay na lang, kaya. Lantara na, wala na yung mga kuan, no? So, kanadaan sa Philippine Constitution. Now, in Article 12, very specific ang Article 12. Article 12 is National Economy and the Patrimony of the Nation. Section 1 pa lang daan, kinsa yung nag-iya, aning yuta. Ang kaning kuan, ang kaning Section 1, kaning sa Article 12, mauni actually ang regalian doctrine ni Adto. No, mauni ang regalian doctrine nga. Tanang yuta or tanang mga resources, kung dili na ay, kung wala na ay kuan, kung wala na ay titulo, pag-aari na sa gobyerno. Mao dyan na assumption. It's owned by the state. So that means, na ay, niya, huwag makititulo. Huwag manin mo na patitulo kay, ah, di ba, recover ng gobyerno, mapahawag niya pong ganiha. Although, na, kung kay kuan di ana, na ako kay tagaang ang chance, kaya mo i-process ang relevant documents di ana. Section 2, all lands of public domain, waters, minerals, etc., no, or any other natural resources are owned by the state. So maunay niadto, kung imo ning alisdan, gibase na si regalian doctrine. Niadto sa pagka nganis mga Espanyol, ay wa pay kalibutan to silang
silang Limahong, silang ni Raja Rahumabon, silang Lapu-Lapu. Wala sila yung concept about land distribution, land ownership. So, pag-anhin nila, sila man ang colonizer. O kaning statement, all flora, fauna, and natural resources are owned by the King of Spain. No? The King of Spain, kasi sila may lang-kon. Muraging ko na ito, discoverer. Wah, pwede kalimutan ang mga tao sa una. Kay, wah, matila ang yuta. Basta makabalay. Anak naman sila. Anak naman sila. Sumaon ng in a way, nailog ang yuta sa mga Espanyol. No wonder, pagligid sa panahon, ang mga asindero karon nagpabilin man sila. Mauna, makita na ito, nandagay asindero sa ato. Baka nila buwagi, uy, bisag na utro ang gobyerno, nalamas na yung dokumento. Nakakuan, nagkukay sila, 2,000 hectares, 3,000 hectares, wana, hasta ilang generation. No? Sa una, gugkuno, ang kanang Leyte na, Northern Leyte, gikan sa Olmo, pataas, lima na kapamilya ang tag-iya na. Martinez, Murtigi, Garcia, Larrazabal, o kuan, ano, Sarapikam siguro, basta, unya ang Martinez, ang Murtigi, namalhin sa Masbati o sa Bugo, maunang naangad to yung mga Martinez, mga yutaan, sa mga Espanyol na, ano, mga asindero, mga Espanyol, nga naman, maman ay favorite sa King Philip, yung mga Espanyol sa una. Karon pag abot sa gobyerno, sila lamay na ay titulo. So ang uban, wa may titulo, owned by the state na. Kung yan na may uban, i-declare na daan nga i-endi, ang mga ito yung i-apon-apon. Well, nag-ibasihan. Wa kay titulo, ang kanang imong yuta, pag-aari na sa gobyerno. Maunang, na kay tax declaration, magbuhis ka. Kanyang gamit mo kag ang title nga lang, ang income sa land, di mo bukis ka. Ano man na, ingon pa sila dito sa Europe nga. Ganong magbayad mo mong land tax? Ano siya, mama na sa amo, sa inyo dahi, wala mo yung land tax? Ano siya, uno, we only charge income tax, di may mikuan o land tax, but everybody, every single person, kinahanglan yun nga, imong paingkamo na mo ng yuta. The moment wala income na, after several years, kuha o nagbalik sa gobyerno. Sa ato, magpatay na, oy, imong kuha o balik sa gobyerno ng imong yuta. Pero, 3 hours lagi, roles, rights, responsibilities, o restrictions, no? Restrictions, niya na kay kuampon, na kay role, o naapoy responsibility, no? So, importante na nga, ma-balance yun na, no? Karon, o na kay titulo, pero imurang ipasangdan. After 10 years, wa jud kay presence na sa yuta nimo. Okay sa nagbuyo niya. Pwede na na maiya. Kay wa na gud kay wa mo gud kay presence niya, wa kay gihimong development. Mao na nga jud importante jud ang kuno to. The national economy and the patrimony of the nation, no? Mao na sa section 3. Ako lang gikuan diri nga gikuan og red lettered the text. Private corporations or associations may not hold such A&D of the public domain except by lease man ang mupliti ragin sila, no? Di pwede na sila mo kuan pa ng iyang yuta. For a period of not exceeding 25 years, renewable for not more than 25 years, not to exceed 1,000 hectares. Mao na mga plantation sa Mindanao, kanang uban, nagpliti ragin na sila sa gobyerno. Kaya kanang uban, ana, kuan man na, kanang itong, kanang bang public domain man na, mga public land man na ilang gikuan, i-develop. Na kantong kuan, i-andi nga na ay kuan, may nagtag-iya nga private ownership, makisabot sila sa tag-iya na, na ila pong pratihan. Tamdag pinya, tamdag saging, ana ba? So, mo na, sa Mindanao po, no? And then, I would like to encourage you to read the full text of the Article 12 of the 1987 Philippine Constitution. No? Read it para sa inyong ano background ninyo. No? There might be some questions during the exam sa atong module exam after sa module 1 kay 1.2 karon na pay 1.3 na lecture gyapon, no? Ako nang i-lecture na by next week. So karon we are done with land policy, we are done with land law and the importance, the content and the nature of land policy, the purpose of land policy, no? Balikin ninyo ning lecture kay makita ninyo ma-understand ninyo unsay katuyuan, unsay nature, unsa po'y content sa land policy
ang inherent nature, remember, ang inherent nature ragyud sa land policy, ang intention ragyud is land rights. Importante, ma-secure ng land rights, distribution of the benefits of land, and environmental protection. Kana gyud siya, mao jud ay kwan sa land policy, i-address na. All others, i-expand na lang ta into many details. Pero ang kaning tulo, importante na kaayo, no, ma-address. Yan na sila yung mga sub-themes within this particular major themes. Environmental protection or concern, yeah, protection for sustainability, environmental sustainability. You have also for economic growth that is attached to land rights, no? And that is all, there is also distribution of the benefits of land. No? Now we proceed to land management. Now what is land management? No? Land policy, makita ninyo hierarchy of issues, it's called katungal nga baligtad, no? There is taas land policy. Okay, mag-discuss na ta, what is land policy, what is land man, what is land law, something like that. Muka na una ta, mauna ni karon sa land, muka na una ta, ngayon ta sa land management. Kaya yung sunod dito, makita nyo, land management man ang sunod sa katong hierarchy of issues, land management. Now, what is land management? Land management, the activities of land environmental economic perspective toward sustainable development. Tulog yapon ka isyo ni address on land management. Unsa may katuyuan sa land management? Actually, ang land management is just an articulation of how the policy will be implemented. Kung ibang tanaw ng definition din he, unsa man, naadiha ang land allocation. Okay? Naadiha ang land rights, diha nag-connect sa economic perspective. Kay kung naa kay land right, you will have a you can actually access the benefit of land. Okay? And then kung naa kay land right, imo kaw tag iya, ayoko nimo gatiman ang imong yuta, di nimo pasagdan nga mudahili ra na imong yuta. Sustainable development ta. Imo nang ayohon. So, that is the purpose of land management. At the municipality level, at the province level, naa na gitawag og comprehensive land use and management, no? Kanang iyang policy. What is the purpose? Para ma-address ang environmental protection, ma-address po ang economic growth. Why? Tan-aon man as investor, asa may allocated for industrial use, asa may allocated for agriculture use, asa man ang for real estate, asa ang for protection, something like that. Part na sa land management, land use plan. And why are we doing all this? For protection, because for sustainable development, genetabo mga kakahuyan dito, protected areas, ipamutol ang kahoy, wow, ma-implement ang proper land management dito sa kanakaroon sa Cagayan Valley. No? Sabi kayo, so, land management, formally, land management is the process by which resources of land are put into good effect. It covers all activities concerning with the management of land as a resource, both from an environmental and from an economic perspective. Okay? So, ang katuyuan yun is, kuan, kanabang environmental and economic perspective. Kung naay klaro ng land use plan, maklaro po ang value sa yuta. Nga no, ang kanang mga investor-wise, muadto na silang agricultural area. Nya kay wa may klarong land management, wa may klarong land use plan ang kuan ang usa ka city or usa man usa ka munisipyo. Barato ra man ang agricultural land. Tukuran na nilang investment karon, ma-convert na dayon, tukuran na nilang factory badag unsa. Whereas kung naay klarong land use plan, moingon man tong kuan ops, di ka pwede ko agricultural na, diri ka sa industrial. O industrial, ato nyo ka mag-put up ang factory. So industrial man, located na mao ni presyo. Klaro nga presyo. So, di yun logi ang usa ka munisipyo kung naasay klarong land use plan. No? Kay, allocated ang presyo. Ay di ka pwede diha sa protected areas na lihas. Na bitoy, ingon, no build zone. Nagkamang nga po yung build. Gipa, malay ang no. Build zone. Build naman. Game on at lang reclamation din to. Grabe ang Pinoy. Mabito ang purpose ni aning land management
land use and management act, ang purpose na yun ani no is to protect us against ourselves. Grabe, no? To protect us against ourselves. Nga naman, kita ramay mo, destroy sa atong kuwan. Naigibawal, balayan. Di pwede niya. Karoon, no? Naghimo silang subdivision doon sa river. Di gilunupan dito sa kuwan, dito sa Marikina. Gilunupan. Kaya ang subdivision na doon sa kuwan, suba. Di naman, ang suba, huwag di mo. Subay sa iyang ganan. So, inana. Dako kayo, dako. Steep kayo ang implementation curve sa Land Use Act na sa Philippines. But then again, we have to do it. Otherwise, we will find ourselves in the other side of the fence comparably sa atong other neighboring countries. Sa Thailand, Malaysia, established na ng ilang land use plan dito, mga government agencies ang gana mga communities. Ini sa ato, wapay klarong titulo, mapalit kag yuta. Ang tag-iya anak, kaluluhan pa. So, dili makuan ang investor ni anak. Kung dili na sa imo, yun nga nga, anak pa. So, may problema. Economic and environmental perspective. It can include farming, mineral, extractions, property and estate planning, towns and countryside. No? So, that means, mo na i-address sa land. Ang land management, land allocation, asa mani mga different land allocation ba kani for sure kana siya ano protection kana industriya kana land management na ginamanage all for the purpose of environmental protection and economic perspective economic growth ana and then kung after ana nga na allocate na ngadto na sa land administration unsa una po na pagbahin-bahin database da ana unsay mga kuan da ana infrastructure nga ma clearly define ang individual ownership, no? Ma-define ang boundary, etc. No? Another, land management embraces such matters as property conveyance, including on mortgages and investment. No? Conveyance, mabalhin og laing owner. Kung way klarong land management, magka-bulilyaso, magka-bulabog ng property conveyance. No? And then, assessment of valuation. Okay, development and management of utilities and services, no? Sa big para sa kanini ang power, etc. No, and then management of land resources such as forestry, soils, and agriculture. Mauna yun, kuan sa di pa ni individual ownership ha? Allocation and kuan classification na ni sa yuta. Kaning land nga kuan trabaho ni sa DNR, you know that, no? Allocate ba asay for protection, asay for settlement, asay something like that, no? So naana DNR na, pero sa uban pun nga agency lain pun nga klase sa land nga ilang gitrabaho, no? Na pun sila. And then mao na sa land management, and then formation and implementation of land use policies, land management, og environmental impact assessment no? sa kuan sa yuta. Monitoring of all activities on land that affects the best use of that land. Mao na lagi pangalagaan sa land management. Allocation na siya for economic and environmental sustainability. No? Para dili magbisag-asa na lang mukuha ng mga tao pangalagaan og unsay best interest sa tanan ng mga stakeholders. O bisag asa ra tang tugod og balay. Unya ra magbalay kan dito sa taas anong modahili dito mga matay mo. Moingon dayon siya. Moingon dayon nga gobyerno tabangi mi kay nga kuan mi dire. Gibawal bitaw na diha mo tugod og balay nga hitukod magin magbalay nya karon na ay disaster magpatabang na mo. Mao lagi na protecting us against ourselves. Kita ba may mo destroy sa tong kaugaling mo kay musupak mo tag ayog balay ayon ni dinhig pa ni kanon gyud reklimon unsa pa nang uban diha or daghan pa kuan jud dili protected area amo balay gyud dito no ana ba or mohimo gyud unsay mga land development no so that is something no and then the goals of land management so kay balon na ta unsay goals
ganina pa lang i-story rin ako, economic and environmental benefit to society. Mao jud ta. No? Environment and kuan jud. Kana bitong whatever you do to land, you do also to the environment. Mao nang pag-allocate, pag-classify ang nag-asa ning mga klase-klase ng land use, land management gina aron ma-address ang economic ano perspective or economic optimization and ma-address po ang environment. Kinini na ito ni labdan kay mauni for protection ng area. So, mawala ni mag-plant ng utos o bots or something like that. No? So, that is only for sustainable land development for the benefit of the future. So, the integrated approach to land management is not a fixed procedure. It is a process of planning, implementing. Sige, nag-modify. Na may land use nga mag-change of land use na apoy mo nang ang CLUP, ang comprehensive land use plan, sige nang update kung okay pa ba. Kay panalitan ang CLUP niya kanimbukid for protection unya human kuan na dinhi watershed ni God forbid nagkalinog nabuak ang bukid eh, maotro ang land use ana maotro ang land classification ang iba pa na kon utro ng tubig niya kay buak ang bukid ana panalitan lang ba God forbid no mahinumdum lang ko sa giingon sa pibolks nga na ay hinog na kaayo nga fault din sa atok from Alboy Reto Mahaplag. Kuya, huwag ang kabati mo na? No? Nang gisulti sa B-box? Nakabati yes, mo? Sir. Na ano? Na, di man ka rin ang 8.0? Mag-mitsa? Grabe ka ayun. Na nang atong muling ba? God forbid. Hmm. Kuya, huwag na yun. It can happen anytime. Grabe. Kung na pa yung mga building niya. Grabe ka, 8. Hindi magkaan ng 8. Ang kuwan, ana, ang skyway, ana, di na maka-hold na. Kaya it's only designed for 7.5, 7.8 na intensity. Grabe na kayo. May nga di kay kuwan raman na diha, mga yuta o mga kahoy, pero daghay maapektuhan, ana, na kuwan. Pero ma-traumatize ang tanan, God forbid, di na mabunta, mawala ang tanan. No? The process of planning, implementation, and evaluation that strives to meet as many of the multiple economic, social, and environmental needs of society. So, in other words, ang land management is just a systematic implementation of land policy. No? So, gibahin-bahin ni, gi-allocate ng yuta, asa ang industrial, asa agriculture, asa ang settlement, etc. Kung siya yung purpose, para economic perspectives or economic sustainability and also environmental protection or environmental sustainability. So, tanan nga mga sub-teams naka-attach niya para na ay land right, para na ay para poverty eradication. Of course, mo improve man ang economy kung properly allocated siya. Okay, yung kaayo. No? Kana bitang walay nasod mo mabaliban aning Land Use Act. Uy, ang sa ato lang, iwa pag yun ma-implement kay nga no. Ang kanang mga violator, lama po niya sa Congress ang uban. Oh, tumo na nga, dagang sticky kaya na may naambitaw nga, kinalang na ay administrative will, political will, na i-implement yun ang kuan, kuan asa, malaon ba? Kuan man po na, ma-pressure kay ang DAR, soon to be absorbed by DA, ang DAR. So, ang ma-implement karon sa function sa DAR, will be the National Land Use Commission or what kung sabay tawag ang nga office after ma enacted into law ang National Land Use and Management Act o ma enacted into law na kung wa naman murang mahuman naman ning wa paunta ni mag COVID siguro posibleng na aktima na nilang naluma no posibleng mulagbas pag ini nga dosunod nga administration no ilaghan mang priority ko ang karon tungod aning COVID no pampakaayo gid ni niya ang entire 2021 murag wa pagi mahimong normal dynamics ani nato kay adto pa ta sa tumoy-tumoy sa 2021 magkaroon ng vaccine kita kay unahon man ng mga frontliners so that means the whole year of 2021 nang sige ra nang maskara ani ana di pa ta makaklase og face to face kay adto pa man ta ma-vaccinate ngadto sa tumoy 2021 magsugod tag normal life as before, more or less, 2022, pag yun, eh, mahuman na ng administration ni Duterte.
Paghuman ana kinahanglan gyud ang sunod na ay political will. So land policy and land management, what is the connection? Isugot nga nag-land policy na patay land law, patay land management. What is the connection? So the connection is land management identifies the workable options which land can be provided to a range of ecological services in which the sound land policy can contribute to enhance the what is the, ano, the protection of mga resources, natural resources, and addressing economic perspective or economic progress. No? Nadiha, unsay workable options in land allocation? Ana ba? So, manay mo specifically, murag ipinupino sa land policy, no? Unsay workable option nga mga different land use pattern panalitan? Unya human nya napay overlay on climate change. Usa pa na ka concern sa land use land management kay kinahanglan proactive man na kay allocate for agriculture pagtan-aw karon sa vulnerability assessment. Uy, wa mo na tubig gay inanin na in the pila ka tuig kan karon ya imo nag identify nga for agriculture o nya panalitan kadang na ay vegetable nga di na man wala na tubig in the tuig karon ama otro na po nang panana ma-update po ng land management land use plan sunod po ho, no? So, something like this, no? And then from an institutional perspective, land management includes the following, no? From an institutional perspective, land management includes the following: formulation of land policy, legal framework, no? Resource management, land administration, and land information management. Nanay land administration ning sunod aning sunod nano man. I tell you a story, no? Pila ka kamo na kay balo ba mo og pila ka ektarya ang tanang yuta sa BSU? Three hundred thousand plus. Pila? 300,000 plus. 300,000 po kamo talo. Pila ka ektarya? Ang youth nga sa BSU, according sa kuan ha, narratives ba, kanang mga profile na to, we have a total of 1,150 hectares. 1,000 ha? Gika na sa beach, nga to, kasakas taas 1,000. Daw be, daghan may kuan niya, daghan man ay mga squatter nito sa bukid. Taga gabas, taga pangasugan. Daghan na din to. Unya karon, di lang ka na, di lang individual ng mga tao na pagyoy water district. Water district, ning sulod na dili sa atong boundary. Dito sa taas, labay tubig, gamitin po na sa water district. So, institution to institution. Nag-conflict na ang gamit sa yuta. Karon, unsaon man na ni mo settle sa conflict of use. Kaya na yung mga tao, alam mo, saging dito, nagkuha mga proto niya, nama, baligya, address utod, kaya ilago ng panginabuhian. Di, na, nahimo na karoon nga legal issue. Pag lantad na karoon, wa man dahil titulo ang BSU diyan eh. Problemang dako. No? Problemang dako. Karoon, why titulo? Maayo nga ni, kay naatay Department of Geodetic Engineering, maupay pag-survey, nagdamgura ta, mao ni atong yuta, pero di ganda makapapahawa ang nagkuhan to. Mahimo ng gubot. Eh, kita mismo, kung ihabla na rin sa kuhan, matitulo na. Matitulo. Mao nang ibuhat karon gipangayuan ang BSU o Comprehensive Land Use Plan. Pangayuan ang BSU. Wala mahuman karon sipa. Mauna nga, murag na stalemate po. Although nanay, kwan, na kwan po ba nga, kuy, so pa man na ito, mahuman ang kwan roon, na ay water district, ning sap, ning kuana, ning ngari na sa atong yuta. Yun, kaya na may tubo dito para sa baybay. Yung po nanay mo, mapapahawa ka ron. So, mauna yung kwan ka ron nga, ginatrabaho na sa Department of Geodetic Engineering to come up with a comprehensive land use plan sa buong yuta. May land administration arrangement, no? Kinahanglan matituluhan o mahimuan po o
land use plan nga kada land use usa na ka division na itulo ana ana para di ka di na magdamgura ka sa imong yuta lain day tagiya makititulo. So recorded na dapat ang allocation para respetuhan na ukinsay mo encroach diha na ay mga tower diha sa cell site kunya human maingani kay naigo gyud sa yuta nga why conflict of ownership kung nakuan pa to ang tagiya na nga mga tawo nga kuan mao ay makapahimulo sa renta na no. So napay makita ninyo diha sa kanang nairanso ano sa Animal Science Department mahibulong ka na ayuta diha na sulod yun sa animal science nga complex diha sa may Carabao Center nagiyuta diha sulod sa kural sa BSU pero dili BSU ang tag-iya nga naman di man mo mapahawa nga no nami titulo why ay sa iya nakapatitulo man ni adto grabe in ana ka importante na ako ah. So ang BSU wala pa na mahuso sa problema sa land dispute pod land conflict nya na nami kuan sa pangasugan nga di sabutahe ng water system dito kaning agi sa iyang yuta grabe to nga butangan og murag hilo ako nang patay nga manok ana ba para lang yun mag binuang. So inana na land administration arrangement land information management kinang ang inyong mga land use plan naka base to ana sa kuan to ana dito sa munisipyo na apoy data sila dito para respeto ana to whoever kanang mga interested parties nga mo encroach diha. So pagkakaroon na ay mga kampon lagi ang mga tao nga nag-cultivate dito sa bukid mo respeto na lang po sila sa BSU nag ilang ibayra na pero wa pagyapon sila mohawa di ko na sa kay ama na lang bang mohawa sila kay sa BSU ni pero nakuan ako ato sa una nga na ay forest guard mo batay pa dito mosulod niya uban pa ana nakakreate pag hapit pa magkatinig basay ug nagka unsa ay pato sila ni adto wa gyud ay bahin ang BSU kay wa man retitulo po ng BSU mauna diha nga importante gyud ang nakaroon ng trabaho sa Department of Genetic Engineering maghimo og land use plan sa buong campus asa ning forest ana ba so kung kayo unya kadtong giingon nako ninyo ganyan nga Singapore National Botanical Garden of Singapore maupo na di man po sila mo invest kay actually kita gi identify nga balhinan sa ilang mga kahoy nya karon di man po sila mo anhi kung wa pay klaro ng atong land use plan kada kung opportunity loss na to kung di na sila mo anhi dako gi kay epekto sa tourism na og arena sa ato kay kuan man na maka create man na og kuang yun dakong branding ba sa ato diri sa BSU nga importante na now, as a parting ko ana kana man summary ba sustainable land development or sustainable development is not attainable without a sound land policy or spatial planning, land policy, land administration, and comprehensive land management. No? So, adiri, better land policy, kanini ah, land policy, kinahanglan na akay good information, spatial, kanang space ba? Na adiri, view from the top, dili kay dini ka sa surveys. View from the top para makita nimo ang interaction and dynamics of the landscape. Importante na kaayo. Uy, kanina ay nga stream. Atom rin ni Paingon. Uy, kanina, ana. Di man nimo na makita the surface na kay special plan. Ana. And then, mo provide na nga information dari sa ano, dari sa policy. And then, ang policy mo, mukaan po, mo intan, maugyan po na, land policy, nga to sa better land administration and management. If you have very tightly and closely related and reinforcing, you will have a better land use. No? Better land use ang may tabo ana. Better land use in a way that addresses the concern on kanini ang economic ano, sustainability and environmental protection or conservation or sustainable environmental sustainability, no? So that is very important. So
Nag-gets ninyo ang kuan? Ang lecture karon? Yes, sir. No. So, kuan siya kana bang recorded man ni siya, and then also kuan kana bang kana na ay it will be